Maayong buntag sa tanan sa mga kausa. Niya kita nagapadayon bisan pa sa ato ang buluhaton sa paglipay sa Ginoo, pagpasidungog sa Dios sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Salamat nga nining mao gayon karon. Naa kamo padayon sa pagpaminaw o pagtan-aw bisan pa nining mao nga hamubo nga mga paambit sa mensahe sa atong buhi nga Dios. So ready na to ato ang matag-usap, ato ang kasing-kasing bisan pa ang ato ang itulungog. Maminaw kita sa maayong balita, mga mensahe gikan sa Dios. Kasi nga ang tulong sa Ginoo mao ni ang maayong balita alang kanato kay nasaid ko nga ang Dios adunay katuyuan sa tanang butang o ang tubag lang sa mga katuyuan sa Ginoo naa siyang pulong. So atong paminaw ang maayong mga balita gikan sa mensahe sa pulong sa Dios. Kay kung atong paminaw ang mga mensahe karon sa telebisyon o sa Facebook o uban pa kasagaran mga dili mga maayo balita sa mga crisis, karisdanan, balatian, balita bisan sa unsa mga dili maayong mga mensahe pero diha sa tulong sa Ginoo maghatag kini kanato og maayong balita sa matag usa kanato, paglaom, pagdasig sa ato ang matag usa. So pabilin karon kung asa ka man, ang Dios magapanalangin kanimo kay walay distansya ang Ginoo nga maabot niya ang tanan nga mga katawhan nga nagasampit kaniya bisan asa man sila nini mao mga suok sa kalibutan, sa kalilaing dapit, lain mga panimalay. Ang kamot sa Ginoo taas, gamhanan nga pag-ut sa matag usa kanato. So Dios magapanalangin kanimo karon sa imong pag-tan-aw o pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios. So stay sa imong ginutangan aron sa pagdawat sa mga pulong sa Ginoo bisan pa nini mao nga kabuntagon. So shout out sa ta sa dili pa ta mo ato sa mga pag-ampo. So naay na pipila na nagatan-aw kanato karon. Dear good. So salamat sa pagtan-aw ug pagpaminaw ninyo mga hamubo nga mensahe sa gikan sa Ginoo. Si Gisa Flores niya po nagatan-aw sila uban kanato. Si Sario Montecalvo niya po nag-join kanato sa paminaw nining mao nga mensahe, pagpaminaw nining mao nga pulong sa Ginoo nga magadasig sa atong matag usa karon. Mercedita Iyas, so niya po sila karon nagapaminaw, nagauban bisan pa sa ato ang matag usa sa pagpaminaw nining mga mensahe sa Ginoo. So sa dili pa ta mo abli sa pulong sa Dios nining mga kabuntagon, mag-aampo na ta. Diyogi usa ko ninyo sa pag-uban sa mga pag-ampo. Kaya nasayad ko nga Ginoo magapanalangin kanato motubag diha sa mga pag-ampo. So andam na to matag usa ka kasing-kasing ato ang matag usa ka hunahuna. Isentro na to diha sa Dios, diha sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa mga pag-ampo. So banikos pag-ampo karon dalaygon nga mahan naa sa kahitasan o Dios, kami Ginoo nagaduol kanimo dinimo ang takna sa kabuntagon ug among gihatod kanimo ang among matag usa sa mga pag-ampo Dios. Lord, walay distansya sa inyong kamot Ginoo nga magatandog magahikap sa among matag usa ka kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang tanan na maminaw karon, magatan-aw Lord bisan pa ninong adlaw Dios. Salamat sa imong balang espiritu nga magahikap sa matag usa kinabuhi sa mga pamilya. Panalanginan mo Dios. Salamat sa imong presensya Ginoo ninong adlaw Dios. Ang gihatag ang kanimo ang tanan Lord bisan pa nimo ang taknas kabuntagon. Salamat Lord, ikaw Ginoo magauban kanamo. Salamat Lord, ikaw Ginoo magapanalangin kanamo. Nimo ang dungog himaya ninimo adlaw Dios. Kini among giampo ang tanan ng mahan sa basimbog tong anak nga among Ginoong Hesukristo. Uban niyo panalangin ni kami nimo adlaw. In Jesus Christ's name. Amen. Okay, so napay nagtanaw karon Alma Pintes. So what's shout out. Then
Again, pabilin sa imong na himutangan aron kita hiusa sa pagpaminaw ni imong mensahe sa Ginoo. Alang kanato nga magdasig sa matag usa kanato karon. So, ato ang paghahisgutan karon, the purpose of crisis. Ang katuyuan sa mga kalisdanan o mga katalagman. So, mao kini ato ang mensahe nini maong takna sa kabuntagon karon. The purpose of crisis. Nagtuo ko ang kinintanan ng mga kalisdanan nga miabot sa kinabuhi dili kini siya sulagma. Dunay plano ang Dios niining maong mga kalisdanan crisis karon. So dunay katuyuan ang Ginoo. Kay ang tanang butang na gibuhat sa Dios, dunay katuyuan. Bisan pa gani sa dihang ang Ginoo sa Genesis nagbuhat sa langit ug sa yuta, mga kahoy, langgam, isda. Na may katuyuan ang Ginoo nganong gibuhat ang tao, nganong gibuhat niya ang tao, naay katuyuan ng Dios. So sa lain bay walay sulagma nga nahitabo dinhi sa kalibutan. Sa sinugdanan pa lang ang Ginoo na nay plano ni tanan sa pagbuhat sa mga butas sa kalibutan. Dunay katuyuan purpose sa lain nga bahin. O bisan pa kaning katalagman nga miabot karon dili ni siya sulagma. Nakaplano na ang Ginoo ni tanan. Gitugutan ni sa Dios nga mahitabo. Naay katuyuan ang Ginoo luyon ni tanan. Siguro daghang mga tao siguro moingon nga nahitabo lang siguro ni siya nga sulagma lang. Kinaiyahan lang, nature lang. Pero nagtuo ko nga kini mga panghitabo karon crisis. Gitugutan ni sa Dios naay katuyuan ang Ginoo niini. Kani bisan pa diha sa Biblia, ang mga crisis sa unang panahon, naaman control man sa Ginoo, ang Dios man may nagtugot nga mahitabo diha sa Biblia sa karaan pa man nga panahon hangtod sa panahon ni Jesus Christ. Maghantod pa gani sa umabot pa nga panahon, ug mao na ni mga panahon nato karon nakasulti na ni, nakapanagna na ni diha sa Biblia nga manghitabo ang mga lain nga mga kalisdanan. So, sa lain bahin dunay purpose o katuyuan niining tanan nga nanghitabo sa atong panahon karon bisan pa ni mga crisis. So mo kini mensahe karon alang sa atong matagusa. The purpose of crisis ato ni siya tubagon sa pipila lang ka mga pagtubag kung unsay katuyuan sa Ginoo may tungod niining maong mga crisis, mga katalagman. So yun ang Roma chapter 8 verse 28. Mao ni ang isulat ni Apostol Pablo. Roma kapitulo 8 bersikulo 28. Nagaingon kay nasayod kita sa tanang butang ang Dios nagbuhat og maayo ni adtong nahigugma kaniya. Sa English pa, for we know all things work together for good to those who love God according to His purpose. So sa lain bahin naay purpose ang Ginoo sa tanang butang nga bisan pa nahitabo sa unang panahon, bisan pa sa atong panahon karon. Naay katuyuan ang Dios, naay mensahe ang Ginoo niining tanan. Nga gani ningon siya ang tanang butang nahitabo, all things work together for good to those who love God. Ang tanang butang nahitabo alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma sa Dios. According to His purpose, sumala sa iyang katuyuan. So, doon ay tubag ang tanan ng mga pangutana sa mga panghitabo. Sa atong panahon karon, bisan pa ning COVID-19, doon ay katuyuan ng Ginoo nganong naiabot ni sa ato ang matag-usa ka kinabuhi kini mao mga katalagman nga ato karon nga nasa gubangan. Dili siya sulagma. Ang Ginoo nakaplano na ni inindaan. Ang Ginoo prophecy na, nakasulti na ninindaan, gisulti na gikan sa Ginoo siyang pulong sa Biblia nga mahitabo ang mga kalisdanan bisan pa sa kalibutan. Gani napagi mahitabo so maabot pagid nga mga panahon sa duol na ang pagbalik sa Ginoong Hesukristo, sa duol na ang katapusan sa kalibutan sa atong panahon karon. Nagtuo kong hapit na mabalik ang Ginoong Hesukristo, sumala siya sa siyang pulong nya nagtuod ta nga doon na ang katapusan sa kalibutan. Kay matapos man ang kalibutan nga atong ginapuy-an, manghitabo ang mga
lain-laing matang sa kalisdanan. So higala, una nga akong ipaabot kaninyo, the purpose of Christ is number one, for the good of the people. Ang katuyuan sa katalagman, pagsulay, para sa kaayuhan sa mga katawhan. Siguro makaingon ta nga, ha? O ba? Para dinis kaayuhan sa katawhan. Kung mismo kita katawhan, apil na kaanak, matapos siya kanato. Para dinis kaayuhan sa katawhan. So, ako din siyang pamatudan nga para nis kaayuhan sa mga katawhan. Mga magtotoo man sa Ginoo, dili mga magtotoo, o believers man o unbelievers. Ingon ang Roma chapter 8 verse 28, balik ko na to. And we know all things work together for good to those who love God according to His purpose. So kanang mga verse gi-address na ngadto sa mga nahigugma sa Dios o mga magtotoo. Pero nagtuo po ko nga ang katalagman, crisis, na aling yapoy purpose ang Ginoo niini katuyuan, dili lang sa mga magtotoo sa Ginoo ni atong mga nagsampit ito ni Jesus, nga Ginoo manluluwas, kundi bisan pa ni atong mga makasasala, mga taong walay pagtuo sa Ginoo, doon na lang gihapoy katuyuan ang Dios ngadto kanila. Kundi mensahe nga nung ipaabot ning katalagman sa tanang katawhan, mga magtotoo man, makasasala man, o dili man magtotoo, maay purpose ang Ginoo sa usag-usag. Nga dagaingon, all things work together for good. So, sa lain bahin, ang crisis, the purpose of crisis is for the good of the people. Kaayuhan sa mga katawan. Nga naman, una, sa mga dili magtotoo, meaning kaning dili magtotoo, wala pa'y pagtuo sa Dios, or mga tao nga walay paghunaw na sa Ginoo, dili magtotoo, mga tao nga wala pa'y pagigugma, wala pa'y relasyon sa Dios, na kinabuhi pa sa mga makasasala. Ang syudad sa Ninive, mga tao makasasala, walay Dios. Ang mga katawan nito gikan sa hari, ug bisan pa pinakaubos ng mga tao sa syudad sa Ninive, naglunang sa pagpakasala. Natungod niini, ang Dios nagplano sa pagpadala og crisis katalagman ngadto kanila nga mahimong pinaagi ni imong katalagman mga matay ang tanang katawhan sa syudad sa Ninive gikan sa hari hantos pinakaubos ordinaryo nga mga tao. So ang Ginoo nagplano nga magpadala katalagman ngadto kanila nini mga tao nga diin walay pagtuo sa Dios, mga makasasala. Natungod nini mga plano sa Ginoo iyang sulti kini gisugo nga ipahibalo sa mga katawhan sa Ninive. Ang plano sa Ginoo nga pagpadala ngadtong katalagman ngadto kanila, gisugo niya si Jonah, ang propeta sa Ginoo, the messenger of God, nga may mudala ni imong mensahe sa pagpaabot ngadto kanila sa plano sa Ginoo, may tungod sa katalagman nga mahimong mamatay sila tungod sa ilang mga sala. Nga tungod niini ang gibuhat sa hari sa Ninive gikan sa pinaka inila nga mga tao hantod sa pinakaubos. Naghinulsol sila sa ilang mga sala. Nagpaubos sila atubangan sa Dios, nangayo pasaylo sa Ginoo, nagpagpo sa ilang pagkinabuhi, nagkinabuhi sa pagkamatarong, nagpuasa, nagampo sa Dios, midangop sa Dios. Nga tungod niini wala malahos ang maong katalagman, maong crisis nga unta ipaabot sa Ginoo, mahimong mga matay ang tanang nga mga tao sa syudad sa Ninive tungod sa sala. So sa lain bahin, kining katalagman gitugot sa Ginoo, the purpose of crisis for the good of the people. Meaning aron ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala katong walay nga pagtuo sa Ginoo, walay relasyon sa Dios. Dagan mga tao sa panahon nato karon ang ilang mga nauna alang lang sa kalibutan ng mga butang, alang lang sa mga buhat, bisan pa sa pagpakasala, mga buhat nga wala ikahimuot sa Dios, kaalang sa ilang una-una ang mga material ang mga butang, ang ilang ginatinguha, makalipay lang, mga kahilayan ining kalibutan na mao ilang ginatinguha. Ang pagbuhat sa pagpakasala mao ilang ginatinguha. Natungod dinhi nakalimtan na nila nga doon na di ay magbubuhat
Doon na di ay Dios nga ngayon pasidunggan, ang ngayon tubuan na dapat makigrelasyon ta kaniya higugmaon na to siya. So nga tungod dinhi niadtong mga dili mga magtotoo walay relasyon sa Dios. Gipadala sa Ginoong mga talagman ang plano sa Ginoo niini aron ang mga katawhan maghinulsol ug motuo nga dunay Dios. Aron ang mga katawhan nga walay relasyon sa Ginoo magigrelasyon sa Dios. Aron ang mga katawhan nga mga makasasala maghinulsol sa ilang mga sala. Mangayo pasaylo sa Dios. Magbago silang kinabuhi. Magkinabuhi sa pagkamatarong. Nga tungod niini aron maghatod kanilag kaayuhan. Nga imbes malaglag sila sa sunod nga kinabuhi nga mao ang impyerno, dili malaglag ang ilang kinabuhi moadto sa impyerno tungod kay kitagaan pa sila sa Ginoo chance sa paghinulsol, sa pagbiya sa sala. Kitagaan pa sila kahigayunan sa Ginoo pinagi sa crisis na diin magbag-o sa kagalingon mo dangop sa Dios. Diya sa mga pag-ampo ug magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. So number 1, the purpose of crisis for the good of the people. Sa mga dili mga magtotoo na mahimong maghinulsol o magkigrelasyon kang Jesus Christ, yung naginuog manluluwas dawaton si Jesus, diha silang kinabuhi. Mangayo pasaylo silang mga sala o magbangko silang kagalingon nga naay Dios ug dapat siya may pag-aunahon sa pagkinabuhi nining kinabuhiya. Dili sa mga material nga butang o sa kalibutan ng mga butang nga lumalabay lamang. So, tungod niini ang mga katawan sa Ninibe nga nagplano ang Ginoo sa pagpadala kanila ngadtong crisis. Tungod kay naghinulsol sila sa mga sala. Nangayo pasaylo sa Ginoo, nagpaubos, nagpuasa, midangop sa Ginoo sa mga pagampo. Wala malahos ang crisis. Wala malahos ang katalagman. Wala sila mga laglag. Naunta ni ang plano sa Ginoo. Nausab ang plano sa Ginoo ngadto silang kinabuhi. Hinong giluwas sila sa Ginoo. So, dunay katuyuan ng Ginoo nga iyang gipaabot ang crisis bisan pa sa tong panahon karon. COVID-19 gipaabot ni sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pa yadtong mga walay pagtuo sa Ginoo. Karon aduna pa sila kahigayunan sa paghinulsol sa sala. Kahigayunan bisan pa sa pakigrelasyon sa Ginoo. Pagdawat ni Jesus, ingon nga manluluwas. Ginoo silang kinabuhi nagpakamatay dito sa cross. Ang Ginoo naghatag pagkahigayunan pinaagi sa crisis nga magbag-o ang matag usa o ato ang lipayon ng Ginoo niining kinabuhi. So, mao ni ang katuyuan sa Ginoo nganong miabot ang mga crisis bisan pa sa atong panahon karon. Sa mga dili magtotoo, mahimo na silang magtotoo sa Dios. Mahimo na silang makigrelasyon sa Ginoo. Mahimo na silang maghinulso sa ilang sala. Mudangop sa Ginoo diya sa mga pagampo. Ikaduha nga purpose bisan pa niining maong crisis. Ako misgutan na ganina sa mga dili magtotoo. Karon maghisgot ko alang sa mga magtotoo. So sa may purpose sa Ginoo alang sa mga nakigrelasyon na sa Ginoo ni Jesus. Doon na pagtuo ni Jesus. Nagtuo na nga doon ay Diyos. Una mao kini siya, gitawag siya spiritual awakening. Kung sino pasabot ini, aron mapukaw ang ilang pagtuo. Ni atong mga magtotoo sa Ginoo dili nila i-joke-joke, dili nila i-baliwala ang ilang relasyon sa Ginoo, ilang ampingan. Ang ilang pagkinabuhi sa pagtuog kabubuton sa Ginoo magapadayon. Sa unsang paagi, bisan pa gani si Jonah. Si Jonah usa na ka magtotoo sa Ginoo, si propeta Jonah. Pero sa diyang gisugo siya sa Ginoo nga magsangyaw ngadto sa syudad sa Ninibe aron ang mga tao motuog maluwas. Din si Jonah unsay gibuhat niya? Nagpalayo siya sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, ni sakay siya barko. Natungod niini nga nahimong wala siya motuman sa sugo sa Dios, ang Ginoo nagpadala bagyo, kusog nga balod, kusog nga hangin, nga may kusog-kuso ni atong mga barko, nahapit na sila malunod og mga matay. Nahangtod si Jonah gilabay ngadto sa dagat og gikaon siya sa isda sulod sa tiyan, tulo ka adlaw, tulo ka gabi dito si Jonah sa sulod sa tiyan sa isda. Unsa may tuyo sa Ginoo ni atong maong crisis nga nasinatian ni Jonah?
aron mahimong magmata si Jonah sa iyang espirituhanong kahimtang nga diin imbes motuman siya sa sugo sa Dios, mosunod siya sa kabubuton sa Ginoo, nagpalayo man hinuon siya, misubak man hinuon siya sa kabubuton sa Dios. Wala man niya tumana nga moadto sa Ninibe aron pagsangyaw sa kaluwasan sa mga katawhan didto, aron sila maluwas. Natungod niya ang Ginoo, samtang dito si Jonah sa barko nagpadalag, kusog ng bagyo, kusog ng hangin, balod, nahapit na siya mamatay or malunod, gikaon siya sa isda. So, mahimo usab sa atong kinabuhi nga mga magtotoo na sa Ginoo na anay relasyon sa Dios. Apan atong Kristohanong kinabuhi ito sa Tagalog pag matamlay, malamig, bugnaw, nga diin wala nato i-maintain ang ato ang relasyon niya sa Ginoo. Wala kahit na magkinabuhi sa atong pagtuo sa Ginoong Hesukristo, pinagis pagtuman siya kabubuton, kung sa igingon sa pulong sa Ginoo. Kung gigigugman ninyo ako, tumanan ninyo ako mga sugo. Juan 14, versikulo 15. So, alang sa mga magtotoo sa Ginoo, the purpose of crisis is to awaken our spiritual condition. Aron maghimatata sa atong espirituhanon nga kahimtang nga mahimong magseryoso ta sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Magseryoso ta sa pag-alagad sa Ginoo sa atong relasyon sa Dios. Magseryoso ta sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Matumano nato kung unsay gisugo sa Ginoo. So, mao kini siya nga the purpose of crisis mao ni nga for the good of the people, na diin sa mga dili mga magtotoo, mahimong magtotoo, mahimo na silang maghinulsol, magbag-o. Ug sa mga magtotoo, mahimong mahigmata sila sa ilang espirituhanong kahimtang, na diin himuon lang seryoso ang ilang pagkinabuhi sa pagtuo ug pag-alagad sa Dios. Mahimong mapukaw sila. Ug bisan pa ang kining the purpose of crisis sa mga magtotoo, mahimong usab kini siyang pagdisiplina sa Ginoo sa mga magtotoo. Ang sa igingon sa pulong sa Dios, bisan pa sa Hebrews chapter 12 verse 10, nga alang kini ang pagdisiplina sa Ginoo sa iyang mga anak, disiplinahon niya alang sa ilang kaayuhan. So siguro gialaw ni sa Ginoo aron atong kinabuhing Kristohanon mahimong madisiplina ta nga maglakaw ta uyon sa kabubuton sa Dios. Mulakaw ta nga bisan pa dili mo apil sa kalibutanong nga mga puhat. Di ba kung ang ginikanan ang iyang anak makasala, disiplinahon man niya. Bunalan, kasab-an. So, doon ay pagdisiplina sa ginikanan kung ang iyang mga anak makasala. Ano man? Para sa kaayuhan sa anak. Para sa kaayuhan sa bata. Nga ang bata maglakaw nga disiplinado. Ang bata maglakaw nga musunod sa sugo sa ginikanan. Mahimot ang ginikanan sa iyang kinabuhi. So, higala, ang purpose of sa Kristyanan, sa atong kinabuhi, bisan pang mga magtotoo na sa Ginoo, aron kita madisiplina. Siguro doon natin mga pagkulang sa Dios, doon natin mga butang nga diin shortcoming, mga nakasala ta atubangan sa Ginoo. So nga tungod niini ang Ginoo, mo disiplina ka nato pinaagi sa crisis, pinaagi sa katalagman. Ngano man gitugot man sa Ginoo for our own good, para sa tong kagalingon nga kaayuhan, nga aron ang atong kinabuhi magkinabuhi nga diin sakto o tinud-anay nga pagsunod sa Dios. Then another nga butang bisan pa katuyuan sa crisis nga to test our faith, aron matistingan ang ato ang pagtuo. Kaya tinuod nga pagtuo angay tistingan kung tinuod ba yun, bagyod pinaagi sa crisis. Ingon ang punos ginasamak kinis bulawan ang atong pagtuo, talagsaon bililgon ang atong pagtuo sa Dios. Nga sama sa bulawan
ang bulawan testingan siya, pinaagis kalayo, initon, kung tinuod bagay siyang bulawan, dili ba siya fake nga pagkabulawan? Ang ato sa pagtuo sa Ginoo, testingan sa Ginoo, kung tinud-anay ba yun? Mao nga ingon ang James, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, nga hanto sa 3, kadiin, testingan sa Ginoo ang atong pagtuo, aron mahimong malahot tayon gayon. So sa lain bahin, nangita ang Ginoo pagtuo nga lig-on nga pagtuo, mulahutay magpadayon, dili lang temporary nga pagtuo, dasig karon ugma, mawala na po ng kadasig. Init sa pagtuo karon, then sunod sa sunod semana, sunod buwan, mawala na po ng kainit sa pagtuo sa Dios. Ang ipangita sa Ginoo sa mga tinuod nga mga magtutuo sa Dios, tinuod nga naay relasyon kang Hesukristo, nga ang ilang pagtuo malahutayon, consistent sa lain bahin, mapinadayonon, dili siya gitawag og on and off. Init, bugnaw. Init, bugnaw. Bugnaw, init. So sa lain bahin ng Panginoon sa Ginoo, kung ang mga tao nga nagtuo sa Dios, nahigugma, nakigrelasyon sa Ginoo, init-init o bugnaw-bugnaw, isuka sila sa Dios. Dili sila ang ayan at tubangan sa Ginoo. So sa lain bahin mga higala, ang krisis nga nanghitabo sa atong kinabuhi, naay katuyuan ng Ginoo bisan pas mga magtotoo to test our faith. Nga mahimong ang atong pagtuo sa Ginoo mapadayonon, dili temporary lang, dili usahay lang, kundi mapinadayonon ang pagkinabuhi sa pagtuo siya sa Dios. Nga atong pagtuo sa Ginoo, tinuod nga lig-on, tinuod nga bisan pas mga pagsulay, dili mo lunga, dili mo surrender. Handos pagbalik sa Ginoo, ang atong pagtuo magpabilin diha kaniya, na dili ta mawa sa atong focus sa pagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo. Nga sa mga material nga mga butang, mawala ang atong focus sa pagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo. Mabaylo na to atong pagtuo sa Dios sa mga material nga butang, sa mga kalibutan ng mga butang, mawala ang atong focus, determination sa pagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo. Nga tungod diini pukawon ta sa Dios. Ipadala niya ang mga krisis, kalisdanan aron mahigmata ta. Nga atong pagtuo sa Ginoo mapadayonon. Ang atong relasyon sa Ginoo mapadayonon. Ang ato ang kinabuhing magtotoo sa Ginoo disiplinado, makanunayon, nga dili pulunga hantod sa pagbalik sa Ginoo. So, number one nga rason, the purpose of crisis is for the good of the people, believers man siya o unbelievers, magtotoo man siya o dili magtotoo. So, alang sa mga dili magtotoo, makigrelasyon sila sa Ginoo. Ilang higugmaon ng Dios silang kinabuhi. Maghinulso sila sa mga taong walay pagtuo pa sa Ginoo. Dawato nila si Jesus. Sa ilang kinabuhi ng mga manluluwas o Ginoo diya silang kinabuhi. Mga iyo silang pasaylo sa Ginoo, maghinulso sa sala. Alang sa mga wala pa relasyon sa Ginoo. Pero niadtong mga magtotoo na sa Ginoo, para sa pinis imong kaayuhan, aron mahigmata ka sa imong espirituhanon nga kahimtang. Na diin basin sama ka na ni Jonah nga nagtuo na sa Ginoo pero nagpalayo sa kabubuton sa Dios. Nagpalayo sa plano sa Ginoo. Nagpalayo sa sugo sa Ginoo. Na tungod nini gipadala sa Ginoo ang krisis aron mahimata si Jonah. O mahimong madisiplina ang kinabuhi niya nga magtotoo. Na diin mahimong priority ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Aron matistingan ang iyang pagtuo, mahimong malig-on ang iyang pagtuo, malahutayon gayud, magpabilin gayud hanto sa pagbalik sa Ginoo. Natungod nini ang crisis miabot. So siguro sa atong kinabuhi mausab kini ang katuyuan sa Ginoo. COVID-19 niabot sa atong kinabuhi. Kini mo ang crisis miabot sa atong kinabuhi, naay purpose ang Ginoo nini, dili di siya sulagma. Naay katuyuan ng Dios. Luyo nini tanan. Aron ang mga dili magtotoo, maghinulsol o makigrelasyon. Dawaton si Jesus silang kinabuhi ang Ginoo manluwas ug sa mga magtotoo, mahimong mahigmata ang ilang espirituhanon nga kinabuhi. Katagaan nila bili ang ilang relasyon sa Ginoo, ang ilang pagtuo sa Dios, ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Himo nilang priority
Number one sa ilang kinabuhi, ang ilang pag-alagad o pagtuo sa Ginoo aron mahimo pang malig-on ang ilang pagtuo, mahimo pa silang disiplinado nga mga magtotoo sa Ginoo. So mao ni ang una, the purpose of crisis is for the good of the people. And number two, the purpose of crisis is for the glory of God, para sa kalipay sa Dios. Ano man kung ang tao maghinulsod sa iyang sala, kung ang tao dili mga magtotoo mo dawat ni Jesus, kay tungod sa crisis nakaamgo na siya, nakinabuhi na siya sa pagtuo sa Ginoo, nga siya pasaylo dili pa malipay man ang Ginoo. Nga mao gani tuyo ang sa Ginoo nga ang tanan mudangop kaniya, mutuo kaniya nga dunay Dios. Maghinulsod sila mga sala, sige nga sa lain bahin sa makausa, ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Gaingon nga kuna akong mga tawhan mudangop kanako o magpaubos silang kaugalingon o mubiya sa ilang mga sala. Kasi sa Ginoo, ako gikan sa langit magapatalinghog kanila, magatubag silang mapagampo o mag-aayo silang yuta. So ang crisis gitugot sa Ginoo nga mahitabo sa tao aron maghinulsol ang tao sa ilang mga sala, magbangko silang kaugalingon ug malipay ang Dios. Mahimuot ng Ginoo sa diha ang tao mudangop kaniya, muduol kaniya. Ug sa mga magtotoo sa malipay ang Ginoo kung ang tao makaamgo, mahigmata sa iyang espirituhanong kinabuhi. Nga sa una wala niya tagay pagtagad ang Ginoo ug ang pag-alagad sa Dios. Din karon tungod sa crisis nakaamgo na siya. Tungod sa crisis nahimo na siyang nahimong nahibalik na iyang kadasig o naa na siya gitaw pakigsaad, Lord, mahuman ang gining crisis, Lord. Mga lagad ito ni mo, Lord, todo Ginoo. Mahuman ang gining crisis, Lord. Magseryoso na gid ko sa pag-alagad kanimo, dili pa malipay man ang Ginoo niya ng maong mga pakigsaad. Yan ang maong tinguha. Doon ako yung mga nabasa sa Facebook na humanin ni mong crisis. Muadto gid sila simbahan, magpasalamat sa Dios nga nakalabang ni mga Kristiyanan. So nindot na siya maghatag nagkalipay sa Ginoo. Nga tungod sa crisis, ang tao mubalik sa Ginoo, maghinulsol sila mga sala. Mga yung pasaylo, ibalik nila ang ilang commitment, relasyon sa Dios, ilang ibalik sa tinud-anay gayon, malipay ang Ginoo. Siya ang pagbuhat nini. Karon ako nakita nga daghan tibok kalibutan daghan na nagampo sa Ginoo tungod sa crisis. Di ba malipay man ang Ginoo? Ingon si Jesus, ang nagtawag kanako maluwas. So meaning, ang Dios nagsaad niya itong mga taong nagtawag, si bisan kinsang nagtawag kanako nga Ginoo, maluwas. So ang Ginoo nagsaad, malipay ang Ginoo sa taong tawag, magampo, maghinulsol sila sala. Then nagsaad ang Ginoo kaluwasan, pagtubag sa pagampo, pagpanalangin silang kinabuhi. So karon daghang mga tao karon, tibuok kalibutan, mga ordinaryo mga tao, mga doctors, president, mga generals, businessman, mga scientists, mga ordinaryong mga tao, simple mga tao, mga adunahan, nagtawag sa Ginoo, nagampo sa Dios. Nga kini maghatag og kalipay pasidungog sa Dios. Nga tungod sa crisis, daghang maghinulsol silang sala, daghang mga ipasaylo sa Dios, daghang magampo sa Ginoo. Tungod sa crisis, gusto nilang ibalik ang ilang first love sa Ginoo, ang ilang relasyon sa Ginoo. Tinud-anay ilang gitinguha nga mahibalik ang ilang pag-alagad sa Ginoo, magseryoso sila. Nagtinguha sila nga mahuman na yung crisis ng Lord mo appeal lagi ko sa pagsimba Ginoo. Mo appeal lagi ko sa panagtigom. Mo adto gyud ko simbahan, magpasalamat ko nimo Lord nga gitubag nimo ang among mga pagampo. So daghang mga tawo nga nagtinguha na niini. So naitabo maghatag nig kalipay kahimuot sa Ginoo. So number 2, the purpose of crisis is for the glory of God. So, nakainumdum ko kan Job.
kung pamilyar man nato si Job, tanang matang sa kalisdanan na sinatian ni Job. Makaingon ko nga, kung kalisdanan na hisgutan, wala na siguro yung makalabaw pa sa kalisdanan ni Job. Si Job sa kadato, malipayon ang iyang kinabuhi, ban siyang pamilya. Si Job sa kainila, nga tao. Pero ang tanang gikuha gikan kaniya. Ang iyang kadato, nawala sa usa ka pagpamilo. Ang iyang mga sulugoon nga matay tungod sa crisis. Nagialaw sa Ginoo, gitugod sa Ginoo may tabok ngadto kang Job. Ang iyang mga anak nangamatay. So ato makita nga kung unsa kasakit ang mga pagsulay ni Job. Si Job nasakit sa dili ordinaryo nga sakit. Wala i-mention sa Bible kung unsay ngalan sa sakit ni Job, pero nag-ingon dito nga ang iyang lawas puno sa hubag. Anon ang mga sakit? Siguro pareha po nato ron nga tagsaon na sakit ni siya, COVID-19. Siguro inaanak ko nga gitugot sa Ginoo nga tukang Job nga masakit siya. Niya ang iya paging asawa ni Job nahimong pamalikas siya, gimahayan si Job. So sa lain bahin, tanang matang crisis, kalisdanan, katalagman, naa ka Job, nahurot ang iyang kwarta, ang iyang kadato, ang iyang mga anak, nangamatay, naa pa siya sakit, iyang asawa, gitamay pa siya. Pero unsay nindot na naa sa kinabuhi ni Job o ni Timani? Luyo sa mga kasakit, crisis. Basahan na sa Job chapter 1 verse 20. Nga luyo sa crisis. Yung ang pulong si Ginoo, si Job mihapak sa salog o sa yuta ug nagsimba sa Dios. The next verse na 20 to 21, ug gidayeg ni Job luyo sa kasakit, gidayeg ni Job ang Dios sa langit. Gisimba ni Job, gidayeg ni Job ang Dios sa langit. So, tungod nini, pinaagi sa crisis, wala lang gihapon mausab si Job sa pagsimba, pagdayeg ngadto sa Dios. Nga bisan pa sa crisis na himuot ang Dios sa kinabuhi ni Job, nalipay ang Dios. Kaya nagpabilin si Job nga masilimpahon sa Dios, nagdayeg sa Dios. Nga tungod niini, mas gipanalanginan pa si Job sa Dios. Gibalik, dubli pa ang pagpanalangin sa Dios ngadto kan Job. Gibalik niya ang kadato ni Job, kahamagaway ni Job. Human nga nakalabang siya sa crisis, pagsulay siya kinabuhi. Nga naman, kaya nakita man sa Dios nga nakalipay si Job, luyo sa crisis, katalagman nga nahitabo siyang kinabuhi. Nagpabilin man siyang mapainabsanon, nagsimba sa Dios, mihapa sa yuta, miluhod, nagsimba sa Dios. Ako nang nabasa mga verse, Job chapter 1, verse 20 to 21, ug unya gidayeg ni Job ang Dios human sa katalagman, luyo sa katalagman. Then nahimuot ang Ginoo, gipanalanginan sa Dios ang kinabuhi ni Job. So the purpose of crisis is for the glory of God. Na ang mga tao mo balik na to sa Ginoo, maghinulso sa ilang mga sala, mangayo pasaylo sa Dios. Bago nila ang ilang relasyon sa Ginoo, himuon nila nga mas mainiton pa sila sa Dios, o himuon lang seryoso ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Nga tungod nini, kini makalipay sa Dios. Ang sa ingon ni Pablo sa iyang pahinumdom, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ingon ang mga verse diha nga, give thanks to the Lord in every circumstances. So sa ipong pasabot, in every circumstances, give thanks to God. Bisan pas mga pagsulay, crisis, na maabot sa kinabuhi sa tao,
dapat pasalamatan ang Dios, dapat simbahon ang Dios, dapat daygon ang Dios. Kay gituyo ni sa Ginoo ang crisis na maabot sa tao, masinatian sa atong usab-usab. Aron mahimot pa ang Ginoo, makaamgo ang tao sa iyang pagkinabuhi nining kinabuhian. Na dili lang siya nakatutok sa mga material nga butang, mga lumalabay lamang. Hinon himo niyang priority ang iyang pagtuo relasyon sa Ginoo, pagkinabuhi sa kabubuton, paglipay sa Dios. Himo niyang priority ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mahimo siyang masinimbahon sa Dios. Mabalik ang iyang tawag sa Ginoo, katuyuan sa Ginoo sa pagbuhat sa tao. Unsa man day katuyuan sa Ginoo nganong ibuhat niya ang tao aron maglipay sa Dios, makigrelasyon sa Dios. Pero unsa may nahitabo sa atong panahon karon ang mga tao nahilayo na sa Ginoo, wala na pagtagad sa pakigrelasyon sa Dios, wala na pagtagad sa paglipay o pagpahimuot sa Dios diya silang kinabuhi. Ang ilahan ng kitinguha mao ang pagpakasala, ang pagbuhat sa kalibutan ng mga butang. Sumanin nahitabo sa mga tao panahon nato karon dili ni nato masupak ang kamatuoran. Natungod dinhi mahimo nga ang Ginoo iyang ipadala ang crisis COVID-19 aron ang mga tao mahibalik ang ilang relasyon sa Dios, sumala sa plano sa Ginoo nganong gibuhat niya ang tao aron maglipay sa Dios, magpasidungog sa Dios, musimba sa Dios, mudayeg kaniya ingon nga siya mao ang magbubuhat sa langit o sa yuta, magbubuhat sa atong kinabuhi nga pahimuoton nato ang Ginoo. So higala mao kini ang katuyuan sa Ginoo. The purpose of crisis, number 1, is for the good of the people, and number 2 is for the glory of God. So nalipay ko nga daghan mga tao ni commit na sa Ginoo nga humanin mong crisis, simba gid sila sa Ginoo, pasalamat gid sila sa Dios sa kaayo sa Ginoo. Nalipay ko nga makakita sa Facebook, television, mga news, kadaghang nag-ampo sa Dios. Nahimaya, nalipay ang Ginoo ni ana. Daghang mga tao nga nagbag-o silang kinabuhi. Na mga tao nga nagpagamit sa ilang pag-share sa ilang mga blessing, mga butang nga naa kanila. Gusto nilang ipaambit sa uban ang ilang mga blessings, pagka manghitagon, sharing, pagpakita silang gugma sa ilang isikataw, nindot na kaayo pakikangay. Nakita na nato nga nakaroon ang gitawag og paghinatagay, paginambitay, pagpakita sa gugma sa atong isikataw, atong gugma ngadto sa Dios. Tungod sa crisis na mao niya ang nahitabo karon. Nga tungod niini maghatag ning kalipay sa Ginoo nga magbuhat ta unsay maayo, magbuhat ta unsay kabubuton sa Dios, unsay makapahimuot sa Ginoo. So higala dunay katuyuan ang Ginoo nganong nahitabo ning tanan. COVID-19 naiplano ang Ginoo nganong nahitabo ning tanan. Kay gusto sa Dios nga ang mga tao mahimong mahibalik diha kaniya. Ang mga dili mga magtotoo, makigrelasyon sa Ginoo, mudawat ni Hesus, motuo ni Hesus. Ang mga magtotoo na, maghimong magbadasigon, mahimong seryoso sa ilang relasyon ug pag-alagad sa Ginoo. Ning kita kinintanan maghatag ni pagpahimuot kalipay sa Ginoo sa kinabuhi sa matag usa na iyang binuhat mga katawhan nining kalibutan. Masimba, madayeg, mapasalamatan ang Dios. So salamat nini mga mensahe nga gipaabot sa Ginoo sa atong matag-usan nini mga adlaw. The purpose of crisis again, number 1 is for your own good or for the good of the people, and number 2 is for the glory of God. So higala magampo ako kanimo karon, kanato karon sa tanan nga naminaw nga Dios, magapanalangin. First time pa nimo nakadungog, Dios magapanalangin kanimo. Then kung magtotoo na ka sa Ginoo, then Dios pa magapanalangin kanimo. So bani ako nini mo nga
pagampo niini mong kabuntagon. Ang Dios magapanalangin pa kanatong tanan na makakuha tag pagtulunan, lesson niini mong mga crisis kami dangat sa tong kinabuhi. Nga gitugot ni sa Ginoo para sa imong kayuhan. Para sa kayuhan sa katawhan. Araw sila maluwas. Araw sila maghinulsol, dili mo atos impierno. Kalayo sa impierno, magbag-o. Napa sila chance sa pagbag-o silang kagalingon. Then sa mga magtotoo, ito ang seryosohon ang ato ang relasyon sa Dios. Ang atong pagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo. So para rin sa imong kayuhan, aron mahimata ka sa imong espirituhanong kahimtang. Mubalik ka sa pag-alagad kaninitod sa Ginoo. Tikinitanan, maghatag og kalipay sa Dios sa langit. Maghatag og pasidungog, masimba siya, madayeg siya, pasalamatan siya. So banikos pagampo karon, nakakamas imong panimalay. Tuyo ka nako sa pagampo sa Dios. Balaan naman na naas kahitasan o Diyos, ninimatak na sa kabuntagon, kami Ginoo nagaduol kanimo diha sa mga pagampo. Uban sa iyong buktong anak nga among Ginoong Hesukristo, salamat sa imong presensya, salamat sa imong pulong, salamat sa imong pagkagamhanan. Ini mong adlaw Dios, among gisurrender kanimo ang among kinabuhi. Kay ikaw man ang Dios nga labing gamhanan. Ikaw man ang Dios Ginoo nga kahibalo ug nagakontrol sa tanang butang. Bisan pa nini mong crisis Lord, gitugot nini mong maabot sa mong kinabuhi para sa mong kaayuhan. Siguro ang uban dili masabtan Ginoo kini mong mensahe, pero tinaw ang imong pulong Lord nga gitugot nimo kini mong crisis para sa mong kaayuhan. Aron kami maghinulsol, mobiya sa mong sa ngayong pasaylo kanimo, mudangob kanimo. Aron kami dili mong adto Ginoo sa kasakit, kalaglagan, bisan pa sa impierno. Inoon makaadto kami sa langit Lord, kay ang tanan nga nagtuo kanimo, ang tanan nga nakigrelasyon kanimo, ni dawat kanimo Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Kasagad kinabuhin dayon ug langit adto kanila. Sa Lord, salamat nini mong adlaw. Ikaw Ginoo, nagapahinumdom ka namo sa imong katuyuan. Bisan pa nimong crisis na kami pagtulunan nga napukpok nga among ihatag isurrender among kinabuhi diha kanimo. Sa pagkinabuhi sa pag-alagad, mapasalamaton kanimo, dili kami magmulo, mo reklamo sa among kahimtang karon. Inoon magpasalamaton, mudayi kami kanimo, magampo kami kanimo, musimba kami kanimo, mudayi kami kanimo sa tibok namong kinabuhi. Sa Lord, panalangini ang among matag usa karon, nini mong adlaw, mga pamilya namo, panalanginan mo Dios, batayi kami. Bisan pa ni mong mga katalagman, ni mong mga balatian, ilikay kami o Diyos. Panalangin ni Ginoo ang among syudad, ang among nasod, ang among government leaders, presidente, mayor, tagani mo kaalam, giya. Salamat Lord. Ikaw Ginoo mga panalangin ka ng tanan. Sa tanan ng mga panginahanglan Lord, espirituhanon, may panglawas kanunay, material ng butang. Panalangin ni kami o Diyos. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat Diyos kasiguruhan diya kanimo. Salamat Diyos na diya kanimo Ginoo makabaton kami kalinaw, kalipay. Diya kanimo Diyos makabaton kami paglaom. Usa Diyos nimong adlaw karon ang gitugyan, gisalig kanimo ang tanan. Lord, nagampo sa kami sa mga first time Ginoo nga nagtan-aw karon ikaw sa Ginoo mga panalangin kanila. Mga first time Lord. Salamat Lord nga anaa kanila ang paghinulso sa ilang mga sala, pangayo pasaylo kanimo. Ana kanila Ginoo ang pagdawat kanimo Ginoong Hesus ingon nga Ginoo manluwas silang kinabuhi. Salamat o Dios ikaw Ginoo mga panalangin sa mga pagpupag na minaw sa imong mga pulong karon. Salamat o Dios nga ang langit imo usab nga giandam ngadto kanila kay nagaingon ka sa imong pulong o Dios nga si bisan kinsa nituo kanimo Ginoong Hesus nidawat kanimo makabaton sa kinabuhing dayon dili malaglag ngadto sa impierno. Salamat Ginoong Hesus na ikaw ilang ginadawat na Ginoo manluluwas ilang kinabuhi ug ginatuhuan. Salamat sa langit kaluwasan nga imong giandam ngadto kanila. Panalangin ni Ginoo
ang tanan mga bag-o Dios nga naminaw siyang pulong, bisan pa ang tanang mga magtotoo dasiga sila o Dios na mahimong seryoso sa ilang pagtuo pag-alagad kanimo pagbuhat sa imong kabugoton. Salamat ni mga adlaw mahan na ikaw Ginoo magapanalangin gayud kanamo. Among dawaton ang imong mga panalangin pinagis pagtuo Dios. Among dawaton Ginoo espirituhanong mga panalangin may panglawas imong material mga butag. Sa ngalan mo Ginoong Hesus uban sa mga pamilya, salamat sa imong pagpanalangin ni mga adlaw Dios. Kalinaw, kalipay gugma, kasiguruhan diya kanimo panalangin kami tanan o Dios. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Glory to God, glory to Jesus. Kunamay na ay mga balatian karon ng Dios, ayuha usab sila Ginoo. Lord, nagampo kami ni atong mga positibo Ginoo sa COVID-19, ikaw Ginoo mag-aayo in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nagampo kami o Dios nga wala naman tay matakdan Ginoo, mohunong naman ta kini mga crisis, katalagman Lord, ug ang tanan makaamgo Ginoo, makakuha pagtulunan anong gitugot nimo kini o Dios. Aron kami mabalik diha kanimo. Aron ang among kinabuhi Ginoo magpahimuot, paglipay kanimo. Salamat ni mga adlaw Dios. Among balik ihatag kanimo ang himaya kadungganan Amahan. Pagdayeg, pagsimbag, pagpasalamat uban sa buktong mga anak ang among Ginoong Jesucristo. Kami nagaampo niining mga tanan in the name of Jesus Christ. Ang tanan magaingon. Amen. And God bless us all. Kadili pa mo biya na. Salamat sa mga nagatanaw. Shout out ta bisan pa sa mga nagatanaw karon na Perla Uyaw, Jisa Flores, Kinas Pintes. So sa tanan nagatanaw karon na-mention na akong uban Gold, Pulawan, Alma Pintes. So Dios magapanalangin kaninyong tanan inyong mga adlaw. Cesar Monticalvo, salamat sa inyong pagtanaw. So next time ubanay ko ninyo sa paminaw sa pulong sa Dios, sa pagsimba sa Ginoo bisan pa sa sama niya atong ginabuhat karon through live sa FB. So again, Dios mag-uban, magapanalangin ka nato luyon ini mga talagman na sa ito nga makalabang rata niini, mahumanda ni siya ubas panabang sa Ginoo. Then after nining tanan humanin ni mga crisis sa may atong buhaton, then sumala sa tuyo sa Ginoo na kita mapasalamaton, masinimbahon, maghatag og pagdayeg ngadto kaniya. So God bless sa tanan. Liz Salim, salamat sa pagtanaw usab. So Dios magauban o magapanalangin ka nato uban sa imputong anak namong atong Ginoong Jesucristo. God bless us all once again. And thank you for watching and listening the Word of God. Amen.